kaninyo. Anaw sa kanimo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Marcos. Imayaw ikaw, Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, sa mga adlaw human sa panahon sa kasakitan, mungit-ngit ang adlaw, ug dili na mudanag ang bulan. Mga hulog gikan sa langit ang mga bituon, ug mutipas sa ilang naandang agianan ang mga planeta sa kawanangan. Unya, diha sa mga panganod makita ang anak sa tao nga moabot nga may gahom sa himaya. Ug suguon niya ang iyang mga anghel ngadto sa tanang suok sa kalibutan aron tigumon ang piniling katawhan sa Dios gikan sa tanang dapit. Kuhain ninyo og pagtulunan ang kahoyng igera, inig panghumok na sa mga sanga niini o mangudlot na kini, iniyong masayran nga duol na ang tig-init. Sa samang pagkaagi inig kakita ninyo nga kini mga butanga nagsugod na paghitabo, masayran ninyo nga duol na gayod ang pagbalik sa anak sa tao. Timan-i kini, kining tanan mahitabo sa dili pa mga matay ang tanang tao nga karon buhi pa. Ang langit ug ang yuta matapos, apan ang akong gisulti dili gayud mapakiyas. Apan walay nasayod kanusa moabot katong adlaw utak naa. Bisan ang mga anghel sa langit, bisan gani ang anak, ang amahan lamang maoy nasayod. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ay mo ikaw, O Kristo. Maayong adlaw sa tanan. Sa miaging adlaw sa mga minatay ni adtong November 1 ug 2, samtang ako gahulat sa akong misa didto sa sementeryo, ako nagbuhat og gamayng survey nganong ang katawhan mobisita man ngadto sa mga sementeryo. Kaya akong nabantayan nga adunay uban nga magbilin og mga tanduay, kaubanan pa og coke. Aduna pa uban nga maghalad og mga bingka og mga biko. Ug aduna pa ko'y nakit-an nga mga chocolates nga ibilin didto. Pero set aside sa mga butang nga ilahang ginabilin, ako nangutana, unsa man gayod ang hinungdan ngano nga kita mobisita man ngadto sa mga sementeryo. Kasagaran sa ako ang naistorya mingon sila nga tungod mong good father kay atong iampo kadtong atong mga kahigalaan, kadtong atoa nga mga kaigsuonan nga kaparyentehan nga nangamatay na. Pero adunay usa ka tubag nga mingtatak gayod sa ako ang hunahuna ug nakakos na ko og gamay nga reflection. Ingon siya, aside sa kamatuoran father nga ako gimingaw sa ako ang mama ug papa, every time ako mobisita sa sementeryo, it will cause me to be humble. Kay kining mga pantiyon, kining mga lubnganan dinhi nagpahinumdom kanako nga ang tanan adunay kinutuban, ang tanan adunay utlanan. Mga igsoon ko ni Kristo, aniya nakita karon sa ikakatlo ag tulo nga Domingo sa ordinaryong panahon. O kung atong mabantayan sa paghinapos na sa ato ang liturgical calendar. Ang ato bitaw mga pagbasa mahitungod pod sa katapusan sa panahon. Nakapangutana ba mo ana? Ngano nga every time sa kanunay hinapos na pod ang atong liturgical calendar, ang atong ebanghelyo mahisgot sa katapusan sa panahon, sa kalaglagan sa atong kalibutan. Kini mga igsoon nagpahinumdom kanato una nga ang kalibutan adunay kinutuban ug utlanan. Matud pa sa libro sa Ecclesiastes,
ang panahon na kaanay ng tanan, kini mahitabo sa saktong panahon. Adunay panahon sa pagsugod, ug adunay panahon sa katapusan. Kalipay man o kalisdanan, kini dili gayod magdugay, kay kini mahuman ra gayod. Pero mga igsoon ni Kristo, atong hinumduman, nga mahuman man ang tanan dinhi sa kalibutan, ang saad sa Ginoo nga siya magpabilin kanunay, kini kanunay magpabilin. Ikaduha mga igsoon, ang kamatuoran sa katapusan, dili angay kahadlukan, kundili kanunay nag-auhag kanato nga kita kanunay andam. Dili bayabot sa Jesus nga kita hadlukon, kay kita baya kasagaran, ganahan ta maghadlok-hadlok. Maubitaw panahon sa November, ang kasagaran nga mga negosyo mahitungod sa pagpanghadlok. Pero dili bayabot sa Jesus nga hadlokon kita, kundili buot siya nga ablihon ang atong mga mata, ablihon ang atong mga kasing-kasing, nga moabot gayod ang panahon sa katapusan. Busa ang pangutana, kung moabot na kini, andam ba kita? Adunay usa ka American writer nga nag-ingon, the best preparation for the future is to start doing it now. In order for us to know our future, atong tan-awon, unsa man ang atong mga gipangbuhat karon. Ang bulan sa November, atong gisugdan diha sa atong paghandom sa tanang mga santos. Aduna bitaw ng utanan nako, ngano man nga magbutang man ta og mga imahe sa mga santos nganha sa tua nga mga simbahan, nganha sa tua nga mga altar, nganha sa atua nga mga panimalay. Ug ako moingon gayud sa kanunay, kining mga imahe sa mga santos nga atong ginabutang sa atua nga mga altar, kini naghatag kanato og pagtudlo unsaon pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Diha sa atong pagtanaw kanila, ato nga makita ang pamaagi kung unsa sila namatay. Diha sa atong pagtanaw kanila, atong makita ang panig-ingnan sa ilahang kinabuhi nga nag-auhag po kanato nga atong sundon ang ilahang panig-ingnan. Sa ako pa ginaingon, the best preparation for the future is to start doing it now. Kung karong panahon na palandaan, wala kita mupuyo o kinabuhi sama sa mga santos, ato ba nga makita, nga kita mauban pod kanila ngadto sa umaabot. Ang ilahang kinabuhi kinsa man kini sila. Silang mga santos sama kanato mga ordinaryo nga mga tao, mga inahan, mga anak, mga amahan, mga ordinaryo nga mga lumulupyo nga mitunob sa sama nga yuta nga atong ginatumban karon. Pero kung atong tan-awon ilahang mga kinabuhi nga bisan man taliwala sa kasakit, kinabuhi bisan man taliwala sa pagpanglutos, kinabuhi bisan taliwala sa mga sakit sa kinabuhi, wala sila mubuhi gayud silahang pagtuo. Ug sa kanunay mikupot sila sa saad sa Ginoo, ako magpabilin kaninyo kanunay. Pero mga igsoon, sa karong panahon na, pwede pa ba? Is it viable pa ba ang pagkasantos? Sa umaabot nga 2025, ato bitaw nga makita ang bag-ong santos nga iproklamar, si Blessed Carlo Acutis. Atong makita for the first time nga adunay usa ka santos nga wala magsuot sa mga santos na makitaan sa mga simbahan karon nga mga tag-as nga mga biste, kundili nagsuot og rubber shoes nga Nike, nagsuot og hoodie, ug adunay dala nga laptop bag. Nagpahinumdom kini kanato nga kitang tanan gitawag alang sa pagkabalaan, nga dili imposible sa karong panahona ang pagkasantos. Matud pa ni Pope Francis, saints should excel in education
sports, and social activities while keeping God at the center of their lives. Sa imong pagkamaestra, sa imong pagka-engineer, sa imong pagka-doktor, sa imong pagka-housewife, o sa imong pagkatigsilhig nga na sa dalan, kung ang Ginoo anaa kanunay sentro sa imong kinabuhi, dili layo ang giharian sa Dios diha kanimo. Ug mao kini ang buti pasabot ni Jesus, unsa man ang pagpangandam, dili ang pagkinabuhi nga anaa sa kahadlok, dili ang kinabuhi nga anaa na lang ka nagpuyo sa inyong balay kay moabot na ang katapusan sa kalibutan, kundi diha sa atong ordinaryo nga kinabuhi atong puy-an ang ebanghelyo ug atong sundon ang panig-ingnan sa mga santos nga miuna kanato. Let us go to our church and look at the saints. Tanaw nato sila. Unsa man ang ilahang kinabuhi kaniadto. Maybe mo reflect ni sa atong kinabuhi karon. Ug atong timan-an dili gayud kita mubuhi niining pagtuo. Kay numdum ko niadtong seminarista pa ko aduna ko'y classmate nga every time ting prayer always na siya nga pinaka-early ngadto sa among kapilya. Sa tanan nga mga activities sa seminary, perminti siya nga anaa faithful kayo. Busa every time bitaw nga tawgon siya sa amoa nga superior, excited siya. Magdagan pagani unsa man ang imo ipabuhat kanako. Pero do na po ko'y classmate nga kaniadtong ang among mga cellphone isulod na mo sa karton, iuli ngadto sa amoang formator kay bawal ang cellphone kaniadto. Imbis nga cellphone iyahang ibutang ngadto sa karton, batuman aron ingnon nga bugat, aron ingnon ay sulod. Every time nga tawgon siya sa amoang superior, bukulbaan perminti o perminti ana sa kahadlok. Kini mga igsuon ko ni Kristo ang kinabuhi sa tao nga wala mangandam. Kinabuhi sa tao nga wala magpuyo as what we are expected. Mga igsuon ko ni Kristo, sa ako pang ginaingon, the best preparation for a future is to start doing it now. Aron hayag ang atong kaugmaon, magkinabuhi kita, isip, mga anak sa kahayag, ug ato kining sugdan karon. Amen.